kay dako pod yun ang pagpasalamat ni President Ferdinand Bongbong Marcos human nga naa sa 220 ka mga overseas Filipino workers ang nahatagan og pardon sa United Arab Emirates pinaagi ni UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. So kato natagaan og pardon no ang 220 ka mga OFW. So kinitong dunay mga kaso kato mga kasamtangan na detained dito sa United Arab Emirates sa day abi. Kana day abi ni sa implikasyon ana. Basta pasabutan na day wag po ang relasyon sa atong nasod Pilipinas o sa nasod sa United Arab Emirates labi na sa duha ka mga kanabitang leaders. Kana og napoy nag-comment RadyoMaN Erin nga napadayon lang daw kini kay nasugdan daw kini ni FPRRD. Di ba basta gid. I-connect yun gyapon, no? Connect yun gyapon. Inyo gyud gyapon paawayon ha. Comment pag ganin ni Patrick Clear siya, napakabuti mo PBBM, hindi mo pinababayaan ang ating mga kababayan. Daghan kayo ang proud sa ato ang president, no? Labi na tong mga OFW. Ingon pa ni Prince this statement shows significant news for Filipinos. Ingon pa ni Adriana Bautista, iba ka talaga PBBM. Salamat sa walang sawang tulong sa mga Pilipino kahit saan man sila naroroon. Okay.